Hi guys, sige TV ni. Guys, karon na ako dali sa may katong kakahoy-kahoyan. Ano ko nito tapos na ako i-interview nila babae ko regarding sa iyang love life. Sabi siya nang siya porma ano ani kata ko. Kumusta naman yung love life mo nung gabi naman ka nagilak-kilak to ni agad daw. Ha? Sila ay babae. Tapos, kaya kung lang mo ba na mag... Kaya muli lang ko. Sige na, doon sa diri. Doon sa diri ba? Ano siya? Basta na siya sa bulagan, galing siya kuya. Mga yun yung lawas. Sige. At bang diri ba ipakita ba yung naong bang interview pati ka regarding sa mong vital statistic ba? Dili ba nga, nagbulag mo si kuya? Sabi yung internet. Ano ko siya na sa iyo bahay. Tasap yung tagasabot yung area. Tagadara sa ma. Ha? Tapos, pagkakita mo siya yung sama mong reaction. Idumog na ko babae. Nya, bukod tanong di kasi may gapas yung imong dito. Siyempre ako ang guwapo. Oh, ito tama di nga na yung ginawa pasaganin mo kay mong uyab nimo, imong banan nimo. Wador gyud na kasi mo. Ang problema nung gani man ta kabalaw dala. Dali na nago atoy. Sa kilong magkika. Dangog padangugon. Yan pati kung di mo kayo lawayin na lang yun. Lawayan gyud daw siya daw para nagdagana gyud daw. Nya kana pila nya tapos basing imong laki basing laki basing sanga pud niya. Nagsama. Wag na ko tubuhin mo. Bawala sa ko. Ay naman ka. Nagsanga gyud iya do. Oo ba? Ano ba niya? Tapos pag man tapos ang unsa man naman din dalag namon nagdalag bagol oh. Wala gina siya do. Ha? Inborn na? Inborn na siya, ina na sexy. Inborn or na inborn or sunborn na? Sunborn. Tapos pagkuban. Pagkakuman. Mukha ni mo eh! Nag-vlog me doon rin, masigag, panawag! Sabak ka sa dito madulong dito, kaya para mag-vlog mo. Tata, mulakad lang yan, may lakaw-lakaw, ano lang ano eh. Yeah, moto, ay! Ang isa! Ang isa ba? Ako pabuton sa kay Biyara ba? Kaya ang isa ba? So karon guys, mabalik ni sa mong guys kay kanang unsaman kanang uwi na sila. Ha? Unya na ba kay atong kaupan isa na pa dito? Ako sa pabuton ito. Yes, aparato kay mo lakaw bago sa gidalian to. Kabo mo na gusto sa lakaw na dito. Kay namo ko sa ginadalian. Ako tawag din sa kay ginadalian dito. Wala lang kabalog din sa ka. Kisa mo ginakaw dito? Kisa mo ginadalian ba? Kisa mo nung ginad? Mag-feel na ako guys no guys. Feel ako guys no kaning bataan mo gyud ginadalian dito. Bambot pag kisa ko. Wala ka balog anong gusto sa bike to na napamidere ka bumi sa kawan pa dito. Pangutara sa ko sa imo ba? Unsa mo ginadalian? Ilong na pod mo nay. Kanay kay grabe gyud bataan ni guys eh. Pero yun po, mo na magiging iyaha, iyang kawan. Pag gapo na yung hangina, uy. Mapadari, kung nakadari sa dagat, dagat, makakaan pa ka, makahununa pa ka mga maayong panghuna. Kung nakas ito sa sus na lang ang mga pasakit at katraminti, kung nakad ito sa pitak. Ang butoy na unsa, maning, kanan, gilang. Kung daw lang nato po, kay. Mawalang gapon, para na gapon sa tuwabo. Kasi siguro. So katulad guys, sa mga wala pa nakasubscribe sa Gibo TV guys, subscribe guys, Gibo TV. Dami sa Island, City of Samal, Talikod Island. Talikod, das Talikod. So napoy, meron kang munay Talikod, tapos kaya Atubang Island. Bye guys!